Mga kapuso, karong buntaga atong hisgutan ang sakripisyo ug paghigugma sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak nga nalayo kaniya apan subo palandungon ni panaw tungod sa COVID-19. Atong makauban ang kagay-anon nga si Ma'am Ludivina Lambatan. Ma'am Ludivina, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Ma'am, kamusta ka karon ug unsa imong mga activities labi pa nga nagpadayon ang ato ang community quarantine? By God's grace, maayo-ayo na, leaning on the promises of God, sa iyang pulong, sige kog basa. In 2017, nanimpalad abroad ang imong anak nga si Kenneth. Unsa ang iyang trabaho didto, ma'am? Paggikan niya dinhi, ang iyang trabaho is clinical nurse sa Kingston Hospital, National Health Service Government. Frontliner, good to siya. Pero karon kamatay niya, dili nang ta siya frontliner. Kuan naman siya, na-promote siya sa cardiac research nurse. Pero tungod kay nakakaubusan na sa nurses, pati ang naa sa laboratory, na naman siya sa laboratory, gi-recall o pati ang mga tigulang na nga nag-retire na gi-recall. Ma'am, katong pag-abot niya sa abroad, ma'am, kamusta inyong communication nga bisan pa man layo siya sa imuha? Every day, kahuman niyag tulog, kahuman nag-duty, matulog. Sa kahuman duty, it's either video chat, video call, o via Zoom. Dili man yun na malikayan ang kamingaw nga grabe, unexplainable nga kamingaw. Ma'am, pagkabalo nimo nga aduna nay pandemya sa COVID-19 labi na sa London, unsa imong guidance ngadto sa imuhang anak nga frontliner man sa didto? Number one is, anak, don't forget to pray and read your Bible. Then, healthy lifestyle, take your vitamins, exercise, enough rest, and sleep. Ma'am, nasayod kami nga aduna gayud kay kabalaka nga gibati samtang gaduty imong anak kaniadto. Paunsa nimo ni gihandle? Gihandle na ko na siya, pinaagi sa pag-ampo. Naingon ang kulong sa Ginoo, why worry when you can pray? So, pray ra gyud ko sa iya ug tanan nga mga frontliners ako giprayhan nga mo end na ning kining COVID-19 kay I for one dili ko makuha kay dili ko kaginhawa ng mask. So, prayer good pa man akong og ang mga promises sa Ginoo nga akong gisandigan. Focus ra gyud ta sa iya. Ma'am, paunsa nimo nga nakabalo ka na aduna nay simptomas sa COVID-19 si Kenneth? Through video call na siya, kahilan tanon ko, grabe akong ubo. Na-advance ang akong hunahuna na akong anak. Pagpa-admit na diretso niya, nagtumar ka na sa mga imong mga antibiotic, mga tambal. Prehis ang antibiotics before nimo i-take. Paunsa nimo nahibalaan, ma'am, nga nagpositibo sa COVID-19 si Kenneth ug giunsa pud nimo pagdawat ato nga mensahe? Nagtug-an na sa ako nga gi-intubate na siya, ICU na siya. Ang iyang classmate sa high school si Via Salinasal. Ang iyang ingon nga Kenneth is in ICU now sa St. George's Hospital where he is working. Gi-intubate unya gipakulog. So, dito na nagsugod ang akong mga prayer request. Very much confident nga makarecover good siya. Ma'am, ni panaw gyud si Kenneth, ma'am, no? Sad to say, giunsa nimo pagdawat ato, ma'am, na higayon na. We will see you soon. Nak, this is temporary. Goodbye, Nak. We will see you soon. Nak, we love you. Giunsa nako pagdawat is gidawat nako ang sovereignty sa Ginoo. God is sovereign. He is the giver of life. He is the only one who can take this life away. Ang iyang sovereignty, ang iya promises nga He will not leave you or nor forsake you. Ang iyang pulong sa Ginoo. Ang iyang pulong nga gidawat gud nako sa masipag pakpak ang iyang death. Anyway, tanan man ta lumalabay aning kalibutan. Ma'am, kamusta, ma'am? Nakauli na ba ang abo ni Kenneth diya sa inyo, ha? Wala pa. Ma'am, paunsa nimo ginahandle ang kamingaw ug kaguol nga karon wala na si Kenneth kauban nato? Ang kamingaw ug kaguol
ang kamingaw na siya complete nga mga pictures, mga memorabilia. Tanawo na ako, magtulo akong luha. As to kamingaw, mangayo kong pasaylo sa Ginoo, Lord, kini akong paghilak, dili ni sa pag-question ko o pag-blame ko sa imo. I am not in a position to blame God unsa nitabo sa akong anak. But kini akong paghilak, kamingaw lang ni siya, absent sa iyang lawas. Daghang kayong salamat sa imong gihatag nga panahon ug oras, Ma'am Ludivina Lambatan, ug hinaot namo, Ma'am, nga makabangon gilayon ang inyong pamilya sa hitabo. Keep safe and healthy, and God bless your family, Ma'am. Likewise, God bless you too. Thank you. Mga kapuso, chillax lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.